unsa man kalayo sa among naabtan, wala kini sa mga pangandoy sa kabataan nga dinhi nag-umol sa ilang kapalaran. Sa mga eskwelahan nga nahimutang sa geographically isolated and disadvantaged area sa Bukidnon, Kabanglasan, Pangantukan, Kalilangan, Talakag, Libona, Baungon, Malaybalay City ug Impasugong. Daghang kabataan ang nagpadayon sa pagskwela bisan limitado ang ilang mga kagamitan. Apan, ang kakulang sa materyales dili mahimong babag sa ilang mga damgo. Yes, gipaadto mi diri ni VP Inday Sara kay naa siya gamay na regalo sa inyo. Mao ni among ginatawag na pagbabago bags. Isa-isa sa inyo mahatagan og inunani. Na kumpleto na ni siya, naa ni siya. Pinaagi sa programang Pagbabago a Million Learners and Trees, gihatagan og pagtagad ang panginahanglan sa mga estudyante. Pinaagi sa pag-apod-apod sa mga school bags ug essential learning materials. Grateful kaayo ang among school o happy kaayo mi tanan kay naka-receive ni aning kanang gipanghatag karon labi na sa mga bata, ma'am. Dako kay nigtabang sa ilaha. Thank you so much. Dako kay siyang tabang sa among mga bata. Happy! Inubanan sa mga Army Operating Unit sa probinsya. Gisiguro nga ang serbisyo sa gobyerno makaabot bisan sa labing layo nga mga komunidad. Bisan unsa pa kalisod sa dalan, bisan unsa pa kalayo ang destinasyon, ang gobyerno nagpadayon sa pag-abot sa matag komunidad aron ihatod ang suporta nga ilang gikinahanglan. Kay daghan kay sa among mga estudyante ang nabilong sa IP learners o mga purpose pod. So dako kay ang among pagpasalamat karon nga adlaw nga naamo dinhi. Ang matag bag nga nadawat dili lamang koleksyon sa mga gamit sa eskwela. Kini simbolo sa paglaom, pag-atiman ug saad nga walay batang biyaan sa edukasyon. Need gid kay nila ang school supply kay kabalo na beta sa ilaha, layo sila sa nasod, so dili gid kay nila afford dayon. Nalipay gid mi nga kanang naay ingani nga gipanghatag sa ilaha. Pinaagi sa panaghiusa sa gobyerno, komunidad ug mga kasundaluhan, mas daghang pultahan sa oportunidad ang naablihan alang sa atong mga kabataan. Ikaw mo mahadlok og sundalo? Yeah! Kinsa gusto magsundalo? Kinsa gusto may mag-teacher? Kinsa gusto may mag-doktor? Kinsa gusto may mag-engineer? Wow! Ang edukasyon nagpabiling yawe sa pagbag-o sa kinabuhi ug sa pagtukod sa mas lig-on ug malinawon nga kaugmaon.